Ang OFW boxes simbolo sa kahago, sakripisyo o paghigugma sa atong mga higala o pamilya nga nagtrabaho sa laing nasod. Apan, unsa man ang inyong mabati kung ang tuig nimong hinaguan sulod sa usa ka karton dili moabot sa imong gipadalhan. Mao kini ang nasinati sa usa ka overseas Filipino worker sa Middle East human kini nailad sa usa ka freighting company. So, nag-expect shoot ko kay first time ko nagpadala. Oo. Tapos wala akong magkuan kay pag-abot na ko nananag mga feedback na naabot ng tanga na jud ko gana sir nga nag-expect na jud ko kung maayo maabot kung dili mura na lang akong gikuan sir pero para nako as a single mom dili lalim nga di ko kadawat ani kay ngano as nakasalalay diri ang singot na ako akong kalisod dito kay sus ang akong kahago tapos may nga nilang kasayon bitaw na di mo madawat. Sulod sa maong karton ang mga materyales o gamit nga gilaumang makatabang sa gihandom ni Percelita Esterera nga parlor shop. Pagkahuman sa usa ka tuig, nakuha ni Estrera ang tulo ka boxes nga dugay na niyang gipadala sa iyang pamilya dinhi sa Sugbo. Happy uy, as in happy. Happy choose. Samtang si Bureau of Customs Director 3 Venus Emperado dili mapuggang makaluha human masaksihan ang pagclaim sa mga OFW sa ilang mga balikbayan boxes sa Bureau of Customs Port of Cebu Gym Sports Facility karong hapon Marso 24, 2026. 14 years po ako sa Singapore kaya nung nakita ko kanina medyo naiiyak ako kasi ang hirap maglagay ng mga pagkain, maglagay ng mga chocolate. Yung pamilya mo na naghihintay, hindi lang po ito balikbayan boxes. Buhay at pagmamahal po namin ito sa aming mga pamilya pagbalik sa Pilipinas. Gipahigayon sa BOC ang distribution of balikbayan boxes sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Ang maong boxes pipila lang sa mga abandoned boxes nga matod pa sa Bureau of Customs gikan sa mga consolidator sa laing nasod ug deconsolidator sa Pilipinas nga nagpakya sa pagsettle sa mga shipping charges, custom fees, and government funds. Dugang ni BOC Chief Commissioner Ariel Nepomuceno, 11 ka mga kompanya ang may kalambigitan sa mga scamming efforts ug ang Makati Express ang nag-una nga adunay 80% nga naghandle sa mga shipments. Base sa ilang investigasyon, moabot sa 140 containers o dili mo menos sa 54,000 ang mga abandoned boxes o 25,000 niini ang malampuson na nilang na-deliver sa tagsa-tagsa ka pamilya sa Manila, Davao, Subic ug sa probinsya sa Sugbo. Lahat-lahat ng mga boxes na naabandonado o iniwan o pinabayaan ay hindi bababa sa 54,000 boxes. At ang mga nasingil ng mga kumpanya na nagbayad sa kanila yung mga OFWs natin, ang total po na binayaran sa kanila ay hindi bababa sa 330 million pesos. Subalit kahit napakalaki na ibinayad sa kanila, hindi po nila tinupad yung kanilang tungkulin na ang mga boxes na to ay dalhin sa mga bahay ng mga minamahal sa buhay ng ating OFWs. Tinguha karon sa kagamhanan sa BOC nga tapuson ang maong pagpangilad pinaagi sa pagtuman og 2 million bond sa mga freight companies. So una sinabi ni Comariel, yung bond din pwedeng gamitin para sagutin ang mga pagkakulangan nila. Pero pangalawa, preventive rin ito eh. Kaya ngayon, bago ka maging freight forwarder company, kailangan mo put up ng bond. So siguro yung mga scammer, yung mga may balak lang manloko, ayaw na nila mag-bond, di ba? So, iwasan na lang nila to. Di ba? Kasi once you put a bonding requirement, parang tumataas ang qualification para maging freight forwarder ka. Sa pagkakaron, dili mo menos sa 13,000 ang na-distribute sa probinsya sa Sugbo o kulang na lang og 400 ka mga boxes aron kini makompleto. Kini si RD Morales, alang sa My TV Cebu.